Ikaw wag kayo puto. Pagkakagnaw ng baka ka. Basta na bisita, lagi. Basta na bisita lamig kay sudan. Hawa na din. Nagpaas ba man ino ng kanahan ni noon. Oy, bawa di ba kami piksan ka usaw ka gayton. Sinood dito ga. Dito magigaga. Ito, bugyan. Abe pa lang, sinina na. Oh, mau kurang koy. Kamu naman no duhay no. Kita naman burabik yung atin noong. Wala trabaho sa mga pro. Pro tapulan. Pau-pau inohan kita ko. Wala mo gamit ang alin mo. Sabi ko kabiyahe ko. Beje po. Biyahe mo siya kuya. Kaliwas ng buhok mo biyahe mo. Hindi wakim niligo-ligo siguro po na. Kaliwas na. Hilaw pa na, buangon. Hapok ba? Hapo karon. Pus. Ngadan, nukos. Inungdan. Wahinungdan. Ay, ako pa na. Nukos na po. Lang bapo. Nagasiklit mo rin. Piksan. Bigsan. Talo. Daw to bro kasi. Kamu orang giliong. Ano po daw? Piksan. Wait, demonyo asa ka demonyo. Traw. Bisa ko na pasok. Shout out kong yugog. Why? Aja. Kaya tataganaga pwede manguwam si muyab kay. Mga bisita rin, mga gwapo. Brad. Dam. Okay. Ngita ko. Ngiting ko siya, amigo. Sige. Naguna mga kamigo. Walang una ako ng hero. Bukong. Ano na to? Ay, iya. Sila kami. Dua ka silip. Kaya tanong ko ba ako silpon? Gahe kayo, oy. Una yung sili ni mga bata day. Diba? Kiss by. Grabe. Lupig daw eh. Look. Panikot. Lupig ta. Masih tamis na yung ginang sili. Amoy. Ha? Ayoy. Ang. Hangoy. Ba? Hang lagi. Ikaw. Ikaw eh. Yan, pisti tubig. Eh, pinangga di ka. Nandaman di ka dapat. Ito pinakagwapang bisita. Madam. Ay, tago daw. Sugot ka. Isuki ka sa sili. Nga na mo naong. Pakita ka naong. Wow! Hala. Samot na ni. Sugot ka. Kakasili. Bray na ni mong naong. Oh, kuya, magkalahot tayo ka sa sili. Sugot ka, magkalahot tayo ka sili. Nanay mong naw. Oh, anya pagbanda. Pilit-pilit na ka na. Pagkakaki. Watch out. Tata na pala. Grabe sakag. Aray ko, pamit ka doon. Quick. Laway gibuhat din sa akin. Ito na karoon tanan. Awa, pagkawalan mo dukos. Ito na tanan. Haba guys. Oh, anawag ito sa pagkaon no? Wah! Aso ba na pagkaon no? Awa. Kau gitu. Dara oh. Liling kami koy.
Dali, dami. Da. Ha? Ah! Dami ko. Dami ko na siya ka. Tanaw mo ka. Depende. Uy! Kabawas no? Oh, kumba kayo! Dili na kwan. Ibog skate sa kanta kay mura ko ng Dubai. Hindi kasi yun Ay, babay! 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 Hindi ka laki pumurog pero bubaya kasi gasing. Minsan! Magbansya. Lawan mo ah. Good. Uy! Uy! Ano na siya? Allah kalain.